Grabe tubura no. Kana tunga ba? Nagsirit. Mas man siya gasa sa kinayahan. Gasa sa mga taga-bato. Nara guys. Hinagbigan na ang tabay ni Dora guys kay hapit ang pista. Para humot na ang tubig inagligo sa mga bisita. Operasyon Hinubig. Panguluhan sa among mabtik o kogihan nga ex-kapitan si Alejandro Bugtay. Nara guys. May na pagligo-ligo niyo guys. Muna sila ang kusuke mamira. Kaya nakatubil o red horse. Shout out sa mga kusuke na mira. Balik nagkahumot atong tubig sa kadura. Mayo ng pagligo. Muna ang usa sa ninaog napuling sa lapok. Si Rogin. Loy kayo. Nahumaligid sa wakas. Arya sa kay kanang kuan. Kay nay na pilin. Okay. Ibra. Narang kinakusgan. Okay. Sa wakas nahumana. Yehe. Yehe. Nahuman. May na pagligo-ligo. Oh, may na pagligo ninyo ni kapista. Mga kusgan. Mga kusgan kay mo biraw. Kasi itubod. Itubod no. Grabe. Puno dayon eh. Dali aray. Dali ra kayo ning daghan ba? Ano itubod yung sugay? Mo na yan tubod ko sugayo. Dali ra kayo daghan. Unsa man na ay nag-ana sa tunga? Mo ni tubod ko sugay. Tubod na siya nag-ana. Grabe tubura no. Kana tunga ba? Mo gani. Nagsirit. Ano pa din eh tubod ato pag dito. Skilit. Murag ni sirit no. Ay tubod ni sirit ba no? Gripo. Grabe tubura eh. Nagsirit ba yung tubod? Mas man siya gasa sa kinayahan. Gasa sa mga taga-bato.